Pila mo gyud akong ipalukat sa imo ha. Mga 20,000, okay na siguro na ipalukat ako sa imo. Ito na siguro na. Kalingas ba nimo? Pugpyo! Pugpyo! Sagpaon ta ka karon. Makabuhi ra lay ka malukat na kasi mo uyab. Okay na siguro sa imo ba? Mga 20,000 lang akong ipalukat sa imo. Barato nagikin akong ipalukat sa imo. Sige pa kag kalingas dia. Mga siguro 15, okay na siguro kay na. Kabarato na kay ana. Unsa man di gusto nimo? Kalingas pa kay nimo. Unsa man di gusto mo? Hoy! Naunsa di ka? Kagwapa na ko, palukat ako mag 20,000. Palumalumam, ni ka kidnap, ni ka bulong presyo. Ha? Pila ba ako ipalukat sa imo day? Katsip ba kay nimo? 500,000 uy. Kagwapa na ko. Ha? 500,000? Oo ko. Kaya kakalukaton si mong uyab og 500,000? Nga urag kag naog kabayo. Bisan pagpila e presyo nimo, lukaton gid ko ato akong darling kay love ko ni ato. Sige ba kag tan-aw sa akong boobs? Aw may noon og 500,000. Kay og lukaton kasi mong uyab may no na. Kay murag dako na kay ko gasto gid sa imo. Murag dako kay kakaon, di pa ka mukawgo dili humbay mo sudan. Nya kanang boobs nimo di man ko malingaw ana. Kay murag likod. Namayon. Ay kabala ka kay lukaton ko ato akong uyab, baltaan kay to. Aw, og 500,000. Okay kayo. Tawagan ko to mong uyab. Amin nawon. Sagan. Hello. Hello. Ikaw ang uyab ni Ivana Elawi? Oh, ako. Masih kabit ka niya. Ha? Purya ka apa po ni oy? Kidnapper ni oy. Nay mong uyab diri. Ako kidnap, ipalukat ko ni sa imo. Prank na po na ba? Ayaw na kong gilhara. Anak na ko anong mga prank. Oy, sorry. Wala jud ko ga prank. Nagud imong uyab diri. Kay ipalukat ko ni diri sa imo. Pag sure ba? Dili ka mo tuong naay imong uyab diri sa ako. Sige, istoryahay imong uyab. Ako kang ipa-istorya sa imong uyab. Oh, istoryahay imong honey babes. B! Lukat ako na ni. Don't worry, B. Lukaton ta ka, B. Lukatan ako na ni, B. Hadlo kayo ang naw sa kidnapper. Dako pagkikayag bunal. Lukat ako na ni, B. B! Oh, so karon mo tuon na ka nga naay imong uyab diri sa ako. O gusto ba ka makauban nimo siya? Lukatan na siya diri. Pila man di ay? Aw, gamay raman. 500,000. 500,000? Ay, gamay naman day. Ha? 500,000? Asa man kumangita ng kwarta, ha? Uy, ayaw pagreklamo. Kaya gusto pa ka makauban ni mong uyab, tumana kung gusto. Lukatan ig 500,000. Mahala gud kayo, ana, boss, oy. Pangyuwa lang gud ko, boss. Bisik pwede ta mo hangyo, ana, boss. Oh, sige. Pangyon te ka og 300k na lang. Kana, brato na kana. Uy, boss. Basig madala ra na. 20,000, boss. Uy, wala ko na maligya dre, sir. Kidnapper na eh. 500,000 ya hangyon na ni mog 20k. Kulingah na tulog ka, sir. So, dili gyud ka magpahangyo, boss. Uy, dili ko, uy. Kalkansi na kaya anin ako, uy. Dako na kay ko gastuan ni imong uyab. Isa pa, sir. Dili man ako gapresyo, ana. Imo mang uyab ang gapresyo, ana. Kay diha daw masukod ang imong gugma sa iya. Ha? Siya kay ngunana. Oo, siya. Uli ra.
Huwag yun na presyo sa ihang beauty. Siya gali! Ha? Pag sure ba? Siya gali! Hi! Gulo. So siya gyud ay kaingon na boss. O mo gali! Nya, di ka kasabot? Oy. Palihog kog ingon sa iya habi nga pilingon ra kaya siya. Mahala po kayo ana oy. Kamura mangguroy kasabot-sabot ana. Basig kabit ka niya no. Ipriyagaba sa taon, sir. Wa sa taon ko ganahi aning uyab taon ni mo, sir. Ay! Palihog lang taon. Lukatan na ni Dre. Di ko mulukat na oy. Sala nga imo nang gikidnap-kidnap. Agwantahan na diya. Sir! Paluoy taon ka, sir. Lukatan ang taon ni mong uyab dire, sir. Imurag... Dako na ko gasto yun. Alkansin na kay kuhan eh. Sabi pa di mo kaon. Kinuko, lukatan na ni sir. Maluoy taon ka, sir. Dili ko oy. Kahayahay gud nimo. Sala na nimo nga gikidnap-kidnap na nimo. Sige, bye-bye. Hayahay na kay ko ba? Pray na ko. Makachika-chika na po ko ani. Yes. Bisa man, lukaton ako sa akong uyab. Padulong na sa diri. Sabaw! Di na kay kalukaton si mong uyab na. Dako na naman kay ko gasto ni mo. Buyan na lang tika, oy. Mga kalukatan si mong uyab. Ha? Wala ko lukat na sa akong uyab. Pagkaway po ang nga uyab pagkahuman sa tanan. Pagkahuman sa tanan ko niya gigamit. Nga karon di ko niya lukaton. Uli na dito, oy. O, mga kalukatan si mong uyab. Okay na na miguoy. Ayaw kaguol, basig kita di ang meant to be. Uy!